Baulang ka ani. Papag yun na din ikahatag mo kay. Ano mo na? Dako ang tiyan, oy. Ha? Isa kan gibarang masiguro na eh. Ay, libuna taon daan eh. Oh, daray. Hindi, ginubayad si Ustoy ron. Ang kiling manok ka. Wow, ang manok. Balik sila ko. Asang kong balik. Ang tingag manok dahil. Balik ako. Dili sayon ang maningil utang. Kay ang utangan maglikay-likay. Pag ay baon siguro ni balay ni Ustoy. Asa mo? Porta ng balay ni Ustoy, wa man tahan. Bangan siguro. Ano ni? Ayo! Ustoy! Ustoy! Ate, kaning mga manok na to diri. Sus. Kerti ng daghanang itlog oh. Karing kalabay, ako ni paubahan ako. Pero nakamanok ra gyud tani tungod ra sa tungutang. Kini tuwagan ba darag ilang ilan. Ustoy! Ayo! Ustoy! Ayo! Ayo! Kasi Bos maningilay katong kulitor oh. Si Bos maningilay na. Ay sa tuwa to. Di. Wa na ba kwarta diri? Ay magita tag diskat diri. Daidat ni. Ha? Daidat ni. Dayon. Paslakan kami. Ang inom na nanda ko imutian. Paslak na din ako. Gan aku inom na Bos. Tunor ra kay Bos kay iparang ra ba ni akong amigo. Nindot na imong pamagi. Pero ikaw sabay-sabay lang kag usa akong istorya ha. Sige. Gago! Ayo! Sakit ko diyan, sakit yan. Agay! Usam daw gaduin parang ay. Muram dako man tiyan, muram balik. Agay! Sama din gago. Pero gi agay. Sama ron. Lah. Loh. Oh, siguro ni daran tikas. Agay! Dili pa dong bi. Taruan ang akting mo. Ay man, taruan ang akting mo. Taruan. Agay! Cek. Maningal ko ba? Utang ba? Agay. Baulang ka ani. Papag yun na din ikahatag mo kay. Ano mo na? Dako ang tiyan, oy. Ha? Isa kan gibarang masiguro na eh. Gago! Dako ang tiyan, oy. Sus! Nangutang saan na ko pila nagabuhan. Pwede na ka siguro. Sunod na lang, boss kay. Sunod lang na Kay- problema. Grabe, amo gyud ipa-check up ni si Entian kay. Grabe ko problema. Para gyud taon nim taay. Amatay. Idaray na ko ninyo mo sige saad. Karabuhan na mo. Boss kay. Ano sama mo dira? Ano sama mo? Ano man eh? Pareho utang. Ha? Ako pareho utang Oh, ba yan? eh, mano man eh? Sino sa saad? Nagpaskog pa makiniglawas kaniya. Kaya nakita ko na ganyan dato ng Los Manok. Kalagsik pa ni. Di pa man naburot ang tiyan. Ikayo. Agay. Ay, nagita. Ay pagsapa kay. Acting na niya kay naningil na si Boss Manning. Nawadyo ko kabaw. Sorry dyan kayo bay. Ay sa paki. Amo ra nang diskarte. Diskarte rin yan. Nakabalik ko. Nga. Sunod lang si Manan ni bayran mo sige. Mana? Amo sa ni Timanong kung sa ni namo tambalanan. Balik ito mana? Oh, sige boss. Ay, dalo tani. Salamat ni boss. Dalo tani. Dalo tani. Agay. Patay. Natulad dito. Isa, natusay ko ng hanglan kung tambalanan para sa tamgitan. Dinding. Agak. Birako ba? Nadari si Kobe. Ako tong penitaan ng tumatuhan na nasa ilar o drama napakasakit ito lubi ay makakari Yeah, boy. hari ko rin yan makita o nice nantag tumatuhan na yun Kasi tanaw ko kasi wala na diha. Wala na diha. wala na ni wala na. Tignan namin wala na. dah at nawara awang tawag tangtang ra nakalagi ito nakalagi tay hoy lawan inat mo hoy hoy hoy
Uy! Balik! Uy! Haga ninyo mga buwan. Kini mo kiingon. Ano na? Apa na wala? No! So.